Hello everyone, welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Mag-subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mao ni ang sumpay sa atong drama. X Kingdom. Kinsay imongan Alastor, sir. o kinsay imong mga gilikanan. Asa nagikan ang inyong mga kaliwat? May diutan ka bang tumong sa kuwanat nga si Corazon? Sir. Tubag ako sa akong pangutana. Tagasog ka kag pangutana, oy. Lami abi nimo kanon. Usa! Rako Salim. Pasensya na kayo ka, sir. Sa diha si Daddy Armando ang nikuha nimo dito sa tunghaan. Kay wa ko mahinayon sa paglakaw aron sa pagkuha nimo sa tunghaan. Mato ni Daddy nimo. Nakigsulti ka ni Ana Tawhana. Tinuod na, Mami Elsa. Ni Asia. Bibisita siya din sa atong bahay. Ma'am, kining... Uyab mo na ba ka ng Tawhana? Dili, sir. Nasayop ka. Dili ko dautan. Ang ako magidikanan na mga dungganon. Nianhi ko. Ara pag-uli sa butang sa imong anak. Mao ba? Labaw sa tanan. Gusto kong makikigala sa imong anak. Dili ko mo sugot nga makikigala ang akong anak yan nimo. Anong dili man, sir? Anak sa kong sapian. Kwartahan. Dungganan ako magidikanan. Kung gusto ka, hatagan ti kag barko o ka aeroplano. Kung gusto ka sab, hatagan kay ikaw dakong tipak sa bulawan. Nangisulto ka ba lalaki? Wa manggod. Tinuod manggod nga makahatag siya ng mga butanga. Dili ikaw akong ipagkisultihan. Ay patingugal sa gugupon lang sagod. Sir, ikaw sir. Sultihan ti ka. Dili basta-basta nimong gikatubang karon. Tungod kay usa ni siya kadakong hari. Utag hari. Unsay hari? Bisit kini si Ruwa. Kining kuan. Ay, isigahan ko sa mata ni Hari Alastor. Unsa? Ang body ay pasabot, sir. Sama ko sa usa ka hari. Ang ako kinabuhi sama sa usa ka hari. Tungod kay ika-15 nga labing adunan sa tibuok kalibutan ang ako magidikanan. Maong nakaingon si Ruwa niya na. Bisan pa og ikaw ang labing adunahan sa tibuok kalibutan. Dili ko kumensido nga makihigala ang akong anak tiya kanimo. Magalakaw ka mo. O di na ko gustong muduol pa ka mo ni Corazon. Sige na, abierto ang gate ng akong palimay. Biya na ka mo. Wa ka lang unta dayo na suko nila, Dad. Bisita ko sila. Og wa sila daot ang tumong sa pag-anin ako din eh. Iguro silang nag-uli sa akong cellphone. Nahuman ka na ba? Armando, tarunga lang sa pagpasabot ang atong anak. Mas nahibaw mi sa among kibuhat, Corazon. Among gibuhat ang tanan tungod og alang si mong kayuhan. Kaayuhan ba day alang ninyo ang wa ko'y mga higala? Grabe na sabot ng inyong patakaran, Daddy. Mami, usahay, ang akong mga kaila sa school, ang akong mga classmates, makaingon akong nag-inarte ko. Kipangutana ko kamo sa una kung unsay rason nga nung dili ko makahimo sa pagpakigigala nila. Apa lang inyong tubag tungod sa profesyon ni mo, Mami Elsa. Mao ka na hinungdan. Nga nung dili ko makahimo sa pagpakigigala nila. Sa pagbaton og mga suod nga mga higala. Anak, dili ka na mao. Ang dakong hinungdan, Corazon. Unsa? Oh, dili ka na mo hinungdan, Corazon. Aduna pa'y lain. May dakong hinungdan kung anong dili mi musugot nga makabaton kag mga higala. Unsa pa'y lang hinungdan? Unsa, Dada? Ang sa ako na dungog, may lain pang hinungdan sila si Attorney Elsa o Doc Armando. Kung nga nung dili sila gusto makabaton o mga higala si Corazon. Unsa pa man di ay? Maminalagi ko. Total, wa man ko abogad diri sa ako ni mutangan. Nahinumdum ka? Sa dihang nangutana ka namo bahin sa imong mga luha. Ug ngano dili mi gusto mo hila ka. Ilabi nagdunay makakita nimo. Yes, Mami. Nahadlok ming interesan ka sa mga tao. Nahadlok ming
Ilag ang kuhaon gikan namo ug patsyon kanila. Hinungdan nga gibauran ka namo nga dili makighigala sa mga tawo nga buot makighigala nimo. Ma'am, dili man sab tingali sayo na lang kung magpakita nila. Kung muhila ko. Naibaw na kong daan, mami. Naibaw na kong nga lahi ang akong mga luha. Dad, doktor ka di ba? May mo bagtubagon ko nimo kung nganong mga gagmayng buhak ang akong mga luha. May mo ba, daddy? Kurason anak, gusto na sa iyo paghilag. Sakitan ko magtanaw nga muhila ka anak. Gusto na malihog. I'm sorry, mami. Huwag ko lang tuyo nga muhila ko. Anak, sakit man ang pagdawat sa kamatuoran. Apan angayan lang nga masayod ka, kurason. Unsa ang kamatuoran? Ingon ini ang itabo, kurason. Paminaw. Hala, orito na ito po. Oh my God! Mauti ay. Ano na katingadaan sa mga luha ni Corazon? Kung gano'n dili sama sa among mga luha, nga ordinaryong mga tao. Ako? Usa ka prinsesa sa laing planeta? Usa ka prinsesa sa laing planeta ang tabangan unta namo ni daddy nimo nga mabuhi pa. Apan sa dihang pipila ka gutlo na lang sa iyang katapusan gininhawa. Ni saad siya nga mobalik ang maong prinsesa. Dili unta ko mutuo. Gitabunan ko sa akong profesyon ang kamatuoran. Ang espiritu ni Stia anaa si Muglawas. Among nakita nga sa dihang mihilak ang maong prinsesa sa nagkaduol na ang iyang kamatay. Mga gihay-gihay sa buhak ang iyang mga luha ug nagtuo ko nga ikaw mao si Hestia. Ang imong mga luha ug ang luha ni Prinsesa Hestia managsama kini anak. Corazon. Mami. Daddy. Nganong gitanaw minimog sama ni anak, kurason. Corazon, anak. Buot ba ninyong ipasabot nga dili ko ninyo anak? Kung dili man ko ninyo anak, diin man ko gikan. Kinsa man akong mga ginikanan. Kinsa man. And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye-bye.